everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Dalia. Naibaw ka ba nga suwito na kaya ko sa tanan ni Muliok, Dalia? Oh. May problema o kay problema. Makabatyag na ko. Sa laktod nga pagkasulti, konektado ka na nako. Ha? Naibaw na tingali ka nga cute kay kantanahon kung muha ka, no? Salamat sa komplimentong di tinuod. Unsa magi problema nimo? Gusto na ko tabangan ng akong kaluha, si Lily. Unsa? Unsa naman sa nang nasuod sa mo? May mo ba? Di na ta magisgot pa na yan ng kaluhan nimo. Kaya nasbilyo. Nagkinahanglan siya sa kong tapang, kay patyon siya siyang katipon, kung masipyat siya siyang maliho karon. Gaba na ka na sa iyang gibuhat ako. Pero kaluha ko paghihapon siya, o dili paghihapon ko magkatalikod niya. Okay. Sige. Unsaon nimo siya sa pagtabang? Gusto siya nga ako makikbuhang siyang kapuyo. Unsa? Ibutang nimo sa kakuyaw ang imong kinabuhi tungod lang sa imong kaluwa? Wa ko'y laing mahimo. Kinahanglan makuha ko siya dito siya nahimutangan. Pero unsaon lang kung ikaw niya pasakitan? Ha? Klaro kayo nga barumbado ng tawana. Kay makigbuwag gud siya. Apot, wa pa ko mahibawas kong buhaton. Pero, nahadlok sa po sa gisulti ni Lily nga mamatay siya kung dili na ko siya tabangan. Iyan na ng problema. Siya ang angay nga musulbad ana. Ug dili ko musugot nga ibutang nimong imong kaugalingon sa usa ka sitwasyon nga kuyaw. Ayan na pagsulti. Niya na sa Bilyo. Sir, Bilyo. nagpasok ba kong nukos? Isda og baboy. Okay, good. Bisa ko sa saod akong tanaw. Mas may gwapo gud si Arnella. May gwapo siya samot karon. Lain na sa kong gibati, eh. Mura kong nangigi nga sila si Dalia ang nagdate o pangaon din, eh. Kinahanglang makabalik yung kus kinabuhi ni Arnella. Kinahanglang yun. Oy. Niya nga ka, Jigger? Oy, ngayon nabalik mo na yung ka. So, gusto naman, tiyo. Magdugay ko sa gawas. Yung peligro man kayo kung maglalaroy ko. Lili! Hayam ka! Oy, dong. Kukuan. Wa, dinis Lili. Usawa! Hayam din siya, tiyo. Kasi may ikaw man. Si ko ba yung malakaw? Kukuan ka niyang, siya naman lakaw eh. Asal ka siya paingon. Usawa palang hit, tiyo. Klaruhan ang sulti naman, tiyo, ha? Kinaibaw, biyo ka. Nga di ko gusto ko magsiog laglag si Lili. Kukuan eh, may palikon na ko nyo siya. Pida, uy. Puntaan biya ko sapot, uy. O nga sapot man ka, nga gaan man unta kayo nagagbuot sa imong paglakaw. O siya ba nga? Iilanan na na sa mga milikoy ka na. Di ko'y ka lang, tiyo. Sila ko'y. Pida, uy. Nagsalig mga tiyo, nga di ko kadapat, mo. Gaba, nagmundapat ka. Ay, tawagin lang siya. Aron, mawa ng sapot niyo. Shit, ay! Isaw siya ni cellphone ko, tiyo, be. Huwag tawagin siya. Kapuli, o di siya katilaw na ko. Sige na, tiyo! Tawagin siya si Lili! Kalma lang. Tagiyon ka ni ko. Tagiyon ka diyan, naman ka. Kapoy ba yung bantay sa ospital, ha? Taghan mo istorya, oy! Tawagin si Lili! Buang dyan ko. Kung nga nung mamang yun ako kintahag, maayong akong buhaton. Nga nung nagpadama dyan ko sa kong gugma ni Jigger sa una. Nga dako mang gadiining sayop. Kanina yung duulo ni Arnel. Naibaw ko. Madapagid na ako si Arnel sa pagpasabot.
Kay in love siya na ako. Si Lolo, nanawag. Hello, hello? Pauli ka rin dayon. O pagdag pinalita, kanya na Jigger, nauli niya. Unsa? Nana si Jigger? Oo, dyan ang taon. Pauli niya. Di na ko mo paulit di, alo. O siya. Uy, gaya, ayaw, ang taon dyan. Ipapatay ko rin mo yung tawa niya. Pauli niya taon dyan. Oh, ingna lang siya. Nga mo paulit ako diha. Pahuwata siya. O siya. Ingna, manawag na ko niya. Og may sorpresa ko niya. Og naibaw kong malipay siya. Sige, bye. Di na dyan ko mapaulit ni Jigger. Pahala nag-unsay may tabo. Mangita ko kabangan. Doon sa bahay nilang Arnela. Oh, nganong nagtimi-tim ang kadya? Ha? Naglain ang akong gibati. Hmm? May mo ba? Mamauli na lang tayo manimugkaon. Bilyo, Sir, anda man lang ang sakyanan ha, manimugaon. human ko kaon, Sir Nel. Adto na ko magpaabot sa sakyanan ninyo, ha? Unsa man ka? Dagan kayo ng pagkaon, no? Oh, dado na lang ko nato na sa bahay ko. Naibaw ko kung saan naasay mo na huna karon. Gusto gini mong tabangan ni mong kalawa. Natural man ang tingaling nga mabalaka ko sa kong kaluha. Kay managsama ko migdugo. May tatog lang tao na siya. Wala ba kumaanan nga buutan kay kamanulti na? May mo pa dili ka magyaga-yaga. Hmm? Dako ni problema na ako, no? Akong kaluha, posibleng madisgrasya ko dili ko mulihok. Ang imong matabang si mong kaliwa, kini lang. Nga tambagan na nimo siya. Nga pasibaton o papaulion sa inyo. Aron adto dito mutago. Gikan na niyang katipong buangon. Ug ikaw, ay nagasuling mo na huna sa iyong kaliwa. Ang atong kasal ang atimana. Sibiyoy! Kalma lang ko eh. Inyo siya man ka. Mga naman ka diya. Tugan man siya tulog buto niyo mo Jigger. Ay! Ako sa batyo. Gusto ka? Sa imong naong buko na ko ni butilya sa bino? Gusto ka, tiyo? Ayaw siya. Ayaw noon siya man ka. Ayaw kalimot niya kita ang paryente nga ni Adinye. O ako lang musugo-sugo ni mo dinye. Magkalagot mo ka? Oh, Nga tabagis lili? Nga di mo lakaw? ikaw masasatan ni tanan. O ka lang ko ipasulo ni mo? Ha, tiyo? Tungod kay gilubat-lubatan nga si Lili mo sa imong kamay dito. Kalit si! Tagos yung usap! Mo pa ulit lagi ko no siya. Pagkawat lang ko dinigod, kay doon na siya surpresa para ni mo. Sa? Surpresa? Mao na yung kiswerte. Doon na siya surpresa ni mo. Maong pagkuhat lang nga mo balik siya. Niyan ako sa kabayan. Dool sa kasada. Pingon sa mansyon nilang Arnela. Nara komplete ni oh. Ani ko din mangitag kaabangan. Mayo kay ako nadang akong tanang kwarta. Di ko mahimo magdugay sa kamot ni Jigger. Bahala na yung uyuan niya. Naigipapilit nga room for rent. Ano ko na ba nga bang? Hindi na ko maglangat pa. Kinahanglan magkabalik na ko sa karbuhi ni Arnel. Lily, O saman, sugoon ko ni mong kape. Sulti lang ko doon na kaisugo na ako. kung manulti ka, mura kag asawa nga mura sa rugmaid. Kay maman bitaw na ako papel si mong kinabuhi. Nausa man ka? Nganong gisapot man ka? Wa ko sa puta. Nabala ka lang lagi ko sa kong kaluha. Kinsa man ang nanawag?
Oh. Anong misigam ng mata nimo? Tubagan ang nanawag nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!